Hello guys, may buntag sa yung tanan Luzon, Visayas, Mindanao, East Ilman or National. So, napunta sa atong daily vlog. So karon, paliog sa kunyog likes ha. Ituslok sa na tusluka sa na yung angay tuslukon diha mga guys ha. Nya kanang tagay sa kunyo og likes 09/2002. So atong previous na to nga result karong adlaw og sa kaluoy sa Ginoo na slide ra gitaw ng akong pahabol na ko ninyo nga video nga kamang-kamang. So ako lang may istorya ninyo. Laban lang ta Di ta pada ng mga marites, di ba? Kabalo jud ko nga naghina ang ako ang views kay tungod sa lagi ning dauton puta sa usa nato kapwa vlogger, pero si okay ra, laban lang gyapon aluna. Pero okay ra man sad. Bisan ginagmay ra gud basta kanunay lang naay gamay views. So ato ang 2 PM 976 nya ang atong 5 PM 139. Akong giblog ani 136, di ba? 163. Di ba? 136, 163. Ibaliktad ang 9. So og 762 digawas ang ako aning pahabol 762 kay slide 062. Ako jud ang gihatag sa akong pahabol nga video nga kamang-kamang nga sa akong video nga 6 years karon pa ko nagpakamang. So magkatawa man puta ni karon pa ko nagpakamang. Sa code sa 976 is 713. Code sa 13 is 480. Code sa 762 is 526. Mao ni ha mga guys, ipakita na ko ninyo, klaro ninyo 9 PM. So ang akong pahabol sa 762, pahabol ako sa 5 PM para sa 9 PM nagbuhat ko og video nga kamang-kamang. So na dito gihatan ako nga video nga number. So ang ako slide man 062. Pero kung dunay nagkuha to last to, dunay jud nakadaog adto. Sa last to. Pero nag-live ko karon ganiha. Wa may niduol na ko nga ninyo nakadaog og last to. Okay ra sad saon ta man. Kabalo ko wala na kay ni palo na ko kung say akong kuan kay tungod lagi po rin daot-daoton ta, pero okay ra laban ra gyapon ko bisag gidaot ko nila. Okay ra gyapon gud. Ari na sa ta sa sit C, sit E. Pero mga guys, akong pahinumdum ninyo nga i-views ninyo ang akong vlog nga 7 May 8 kay ang previous nako mugawas ba yun, magkuha lang mo bisag i-maintain lang ninyo. Kung di mo ganahan magpusta kada adlaw na, i-maintain na nyo usa ka number. Kay mugawas jud mga guys, sayang kaayo mga guys. Pertingin ka sayang. Mugawas jud siya. Karon gani adlaw agad na asa ni gawas. Pitsa 5 siya nga kuan. Sa akong number nga 193. Target gid kayo. Dili sa ta sa ato ang sit iha nya laban lang tagyapon as aluna, laban lang gyapon ko aluna, balag daoton ko nila, okay ra laban ra gyapon. At basta importante di lang ta manapak og tawo gud, mao ra gina sad ako di lang ko nangapak. Mao na akong sit unsa na masitag istorya ni layo kay number. Mao na sit iha, sit i. Screenshot sa niyo, screenshot mao na sit E. Kinahanglan siguro mag-vlog no ana ang kuan sa. No, ana siguro.
Mauna akong sit iha. Inya. Aray na punta sa sit B. Kini akong vlog, ako biya di siyang ginapo sa akong FB page. Doon na ako FB page mga guys na monetize na pero wala na ako na asikaso og kuan na wag tangan ko start tungod kay wala na ako na asikaso. So 754 Ari na sa ta sa seat B. Ari na sa sa seat B. Mao ni akong seat B ha. Pero ako lang ipalala ninyo taon mga guys nga yung ako mga previous pare karon May 9. Ang May 8 kuha mong number to inyo lang i-maintain bisag 2 ra kadlaw 3 kadlaw mugawas jud siya. Na ako'y viewers gud nga ginapusta niya perminti ako ma-previous. Message gitaon siya na ako nga, Mami, nakadaog ko mami. Girambol na ko ang imong pizza 5. Aw salamat day. Ako sa to siya anaon. Mingon siya nako nga, Mami tagay ko Gcash min ko ayaw day imo na uy ayaw paghatag na og Gcash okay ra ko. Kay mintras napa ko sa gawas day, napa ko diri. Kaya pa nako, mitas kaya pa nako. Nganong mangayo man ko ni anak ko niya. Ingko okay ra kayo day. Pasalamat ko, mauro ni akong pasalamat nga. Kanang nakadaog ka sa akong number. Anak ako, simple ra kay kong tao lagi. Ay, sa may akong pamutang. Sitsi, 218611. Tapos to, ayan, unsa naman ko Tapos, 281 611 tapos 281 tapos 911 sa sitsi ni nato sitsi okay disclaimer kini akong number wala ko nagtukoy sa kuan ha kini kuha kuan rin ako pinaagi sa compute. Maura ni ako wala ko nagkuan og taong gid nga ginakuan ako sa kuan. Ari na puta sa special Oldro. Bantayin ninyo ako special Oldro. Kay 855. Wa mo kay bawa nagmugawas pa na. Kana akong Oldro nga special 855. 588. Oldro. Mauna ha. Oldro. Screenshot. Nyari na punta sa maintain na sadta. Hindi naman mo agi akong kuan maintain 3 days. Okay, maintain 3 days. So, mo na maintain 3 days ha, kana ha, maintain 3 days. Maintain 3 days yun na siya. Unya, always play target rumble juta ha. Always play target rumble. Always play juta, always. Makalagot po niya mong signal diri pala permiging nagkuan niya akong signal diri sad mag-live ta. Magtangan tagana kay wala sige kurug-kurug sad. Always play rumble jud ha. Rumble or target. Okay. Always play kita. Rumble or target. Mga guys, kabalo ko nga Mother's Day ugma. Mother's Day no. So ang number gid sa Mother's Day pangako panguan ni ako ninyo ha. Ang number gid sa Mother's Day na 735-439-043. Mo dyan number sa Mother's Day ha. Palala lang ginanako ninyo og
Mother's Day. Mao gina, mauna tanawa ninyo. Kabalo ko na mga tao diri sa akong vlog nga mga solid followers nako, una po yung uban pod nga wala na nagkuan ako. Pero okay ra say laban lang gihapon ko, bahala na sa Batman. Nya kuan mga guys ha, ang akong ipahinumdum ninyo nga 256 wala ta kabaw ugma bamugawas, di ba? So ako ipailala ninyo, pero congrats sa nakadaog ganiya sa lucky number sa 931. Na ako gitagahan na to yun, 931. So, ang og sa coding nako. Ya, mga guys, nako ipalala ninyo sa ako bitong video nga kamang-kamang, namo ko video nga nagkamang-kamang jud. Tanawa to ninyo kay na ako'y number gibat-bat dito, na po ko'y number gibutang 3 days to akong 251. Unyan ako gibat-bat nga number kanang pat din ninyo to sa 9 PM ha, ug di 5 PM. Pat dito ninyo old draw bisag irambulan yung dus good kay ang 062 ni gawas, ang 062 762 man pagbuhat na ko atong video. Slide man, nahimo man akong maumay ni gawas 762, wala man gid naigo ang 0 gid, kig naigo pang 0, nahibaw ko na mo daog. Yan sa mo na to, man gihatag sa Ginoo, so laban lang gipunta. Wa man gihatag sa Ginoo para sa ako, nga para sa inyo tanan, so laban lang gipunta mga guys. Pasalamat ako ninyo din ha, nga naa mo nagsubaybay sa ako mga solid followers, bisag dili mo daog mudaog naragyapon mo nag-view sa akong video, pero pasalamat kayo ko nga naa mo nga wa mo mubiya nako, nga wala mo mutuan ang mga istorya sa mga tao, pero okay raman sad kaayo ko kay basta wala lang ko manapak og tao, okay ra kay kustanan. Wala man sa ko nangapak, wala sa ko sa tinuod ang istorya, wala man po ko sala nila gyud sa tinuod lang, pero maura gid ako pa kuan pa tahimagno nga wala ko sala niya. Kabalo mo sa tao ra ba nga magdagdaog nako, magabaan naman sad, pero okay ra ko, Ginoo ra mag-igo. Wala man sa ko naghangad nga magabaan, pero Ginoo ra gi-maigo na may Ginoo nato nagtan-aw, di man pare sa sili nga kanang muhang dayon mo epekto dayon ang gaba, pero ang gaba di ra ba na magsaba. Mura mahadlok jud ko guys nga makasala sa tao, manapak og tao kay ang gaba di ba magsaba, lisod ba yan ang magabaan ta nga di magsaba, diba? Nga salamat kayo sa pagsubaybay, nga basta ikuan nito ninyo ang akong video nga kamang-kamang i-views ninyo kung unsa ang akong giyam-yam mo, pusta ito nyo sa 5 PM o 9 PM. Nga salamat kay perminti nyo sa pagsubaybay sa akong video ha, salamat kaayo sa tanan. Ug sa akong FB page nga pobre ako sama ninyo sa tanaw sa akong video, kanang uban nga di makaadto sa akong YouTube, kanang nagpostaan ng mga ingana nga sortes, subaybayan nyo pirmi ang akong gi-upload. Unya pagkuha mo usa ka number i-maintain, makatabang na inyo mga guys, makatabang jud unsa inyong kalisod. Wala dili nyo damhon nga nigawas day ang number, pero irambol lang jud ninyo, irambol. Kay kanang basta mo gawas jud siya, labi na mo posta mo STL. Mugawas jud siya mga guys, maura na gid akong istorya ninyo nga sa akong FB page. Pobre ako sama ninyo, na amo ko FB page nga pobre ako sama ninyo. Mao ni akong FB page. Akong followers dito 5,000 na kapin, pero dili kay ko nag-live kay busy lagi ko kayo. Mao na ako ang pobre ako sama ninyo, mao na ako atong kuan. Ang ganahan mo ipalo ko ninyo dito, mas maayo. Salamat nyo tanan, ubay, salamat, bye.